Hoy gotodo, kalabo ba yung buntag kanatong tanan doyog ta sa pagpaminaw kanato mga kabisyo my love so sweet, mayong paglanog-lanog, mayong buntag kanatong tanan. Kumusta ning uban kanato diha karon nga nagpanukad sa ilahang mga tagsa-tagsang mga buluhaton ilabi na sa pagpahimsog sa ilang kalawasan batok sa mga sakit na pwedeng mapakgang sa ilang kinabuhi mo na importante sa mahalaga magtumar sa ato ang produkto diri sa Kalabo Herbal Food Supplement. Aniya na po kita kini ang inyong DJ Michaeling. O kini po, yung inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Baba ha. Last time na punta niya, pabati na punta niya style niya, mag-uban-uban na po doon sa pta. Ha? Duyog sa pagpaminaw, sa pagpalagsik, sa kalwasan, kumusta mos, ginamos. Ha? Tag-5 lang takos. Ilabi niya sa mga namahaw na kungit-hungit na diya ka-sweet basag kayo. Ha? May pa mo, sweet kasta niyan. Ha? Mangutana ko lulubaba. Sa'yo pang ganyan, utanya na ka. Nganong wala may breakfast date sa breakfast? Wala may naga-breakfast date nga mag-uyab. Manghanggat og alas mag-date ta sa morning sa ikabuntagon. Ganyi nyo. Tulay mang ilang breakfast in bed man ilang gusto. Bisag walay breakfast, basta importante na ay bed og na ay kinaon ay kaunon. Oh. Date na nila, ha? O kinibitang nabuntagan sa ilang lakaw, ilang date gabi mo nang i-breakfast lang nila pagawas nila sa hotel. Nagunya ang date. Dayon human breakfast, ha? Kalasa yung kay Bright, di basta-basta. Anyway, maayong buntag ka naton tanan, maayong paglanog-lanog, kung bati na po sa taninyo, tuod kini ato tuluman ng gito ka nato sa Jesser Marketing, Kalabo Plus Herbal Food Supplement, gadunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan, ginseng, manalipod ka nato mga kabisyo sa batok sa tong kalwasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma, ug pa, no? Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, kuluyan, dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mopakgang sa tanang bacteria ug virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Capsule kay sa Kalabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro Serenove sa 0993-0973-6009. Good morning kanaton tanan, kumusta taninyo diha karon sa mga kabisyo my love so sweet nato dihang nanukad sa ilahang mga buluhaton labi na kato mga mamasahero na pudusaba sa iyong kabuntagon. Hala sige, kabisyo my love so sweet. O katong uban ka nato diha karon nga sa iyo na pud sad naghikay nagtak-ang sa ilahang mga ipamahaw diha. Kumusta mo sa ninyo? Amping-amping ta sa mga dunay lakaw sa iyong kabuntagon, no? Amping-amping pud sad. Ning uban ka nato mga kabisyo my love nga hantod karon wala pa nakauli kay kapas trabaho, no? Graveyard ang duty lulubaba. Gani, loy kayo, simenteryo, taon sila nagtrabaho. Saan siya sila dito? Mental? Guardia, unsa ba? Nagbantay siguro sa mga minatay kay basim pangkawatan o kanyang tawag na to si manglaag niya ba? Graveyard ba? Kasagaran na ng mga nagtrabaho na kay kining mga nasa call center. Ay, habi ba niya kung simenteryo nagtrabaho? Gani. Ala sige, before ta mag-proceed mga kabisyo my loves, tiggamag bomba patay sa mga militar. Balita sa Takajot kabisyo my loves, no? Impas ang usa ka terorista sa enkwentro tali sa mga sundalo alas 7 sa gabi Lunes sa utlanan sa Saidona, Mustafa ug Mamaspanod sa probinsya sa Maguindanao del Sur.
Ilang napatay nga si Dato Imok Gibo, bomb maker o courier sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Matod pa, no? And gibutyag ni Army's 33rd Infantry Battalion Acting Commander Lieutenant Colonel Oji Villan nga nagpahigayon sila og law enforcement operations Sharif Saidona Mustafa sa utlanan sa Mama Sapano sa Maong Probinsya. Apan pasulod pa lang ang mga sundalo sa gitaguan gipabutan na sila sa mga sakop nini hinungdan nga nahitabo ang tunga sa oras nga sinukliay og mga bala. Mihatra sa mga terorista paingon sa Ligwasan Delta nga gibiyaan ng patay nga lawas sa bomb expert. So moto siya, no, ang kadyot nga balita nato mga kabisyo kay alas 5:17 na. Kadyot lang kayo ito ni siya. Ito lang ni kuan sa inyo ha, kay para kuan taon po sad mo ba? Kay usunod na bagid po siya ang ato ang drama special nga panyukaran nilang Kapitan Lodi ni Lola Daphag, no? O ni Duwata. Ala sige, tangin ninyo og plastarin ninyo kini hatod sa ato mga produkto diri sa ato sa Kalabo ha. Ang hatag mga reaksyonis kabahin niini. So kamo na ibala po siya sa unsay masulti ninyo ang mga reaksyon o kumbati ta ha sa tuwang pagpaminaw sa gihapon nyo sap. O padayon sa tuwang mga panyaguban labi na sa tuwang paglanog-lanog live data no. I-share nyo po itong Facebook live pod. Unsa day ka ha? Gani i-share po taon sa diha kabisyo may love so sweet. Anyway, dito maglangan lulubaba. Anihan na ang atuang drama special sa programang Hoy Gotodo Kalabo. Mangkulas og Lula Daphag. Tawag na lang ko sa pangalang Jonah. Ang akong kinabuhi sa una. Mula ko sa ka-princess. Maglingkod lang ko. Manugo lang ko sa tamang katabang. Kaon diri. Paaplas diri. Ingon ana akong sitwasyon sa una. Kaya mura kong senyorita. Apan katong namatay ang akong inahan. Mura bag nabaliktad ang kalibutan. Kay diri nagsugod ang kaning wala na ko naandan nga kinabuhi. Sukad nga katong bata pa ko. Kay aron inyong masayran ang tibok nga istorya. Dinhi nagsugod ang tanan. Daddy? Asa naman po ka mo ato? Daddy, pwede ba nga mga kining kuan? 5,000 kay walang unta ipalit o kining tsinelas? Bongga. Please, Daddy, I need tsinelas. Because Tsinelas, naputol-putol 5,000. my slippers. Nay, 50 pesos. Ipalit ng chinilas. Why, Daddy? Why? I need 5K. Sama diha. Jonah, sultian ti ka Jonah. Kaniadtong buhi pa ang imong inahan. Kaniadtong buhi pa ang imong inahan, Jonah, sultian ti ka. Daddy. Mahatag pa kanimo
kung unsay imong pangayoon. Nganong karon? Nganong dili naman pwede nga? Nga naamang ka? Nga pwede magkamuhatag sa Wa kuha? na'y kwarta, Jonah. Asa pa rin kwarta ni mo, daddy? Wa na'y kwarta. Di ba natay negosyo? Natay Negosyo businessman pero ka. businessman pero dili di kinahanglan nga igasto sa bisan unsa na lang. Pero daddy, kinahanglan ako. Nako'y paliton. Nako'y Paliton? kinahanglan. Kailangan ako Jonah! magwapa. Kailangan ako makisabay sa akong mga friends. Kay kabalo ka ako mga friends, mga dato. Ang O ina dato siguro. ta, di ba daddy? Dato ta. Dato? Ang Dili ina. pwede nga kining magpaulay ko sa akong mga friends. Kay basig ibuli ko nila. Basig ikatawan ko nila, daddy. Jonah. Mag-outing ba ya mi daddy unya? Di ko ni mahatagan, di ba? Pinangga ko ni mo. Jonah. Kapila ko magsulti nimo nga dili ka magkuyog-kuyog anang Itcho Boy RK. Pero gusto siya man libre, daddy. Manglibre na pero sige na po nagpalibre sa uban. Manglibre na nimo kay tungod nanay dautan nga tuyo kanimo. Pero daddy, bayot si Itcho Boy. Ay, bayot. Dako nga po kayo nagtabad dinoy. Paminaw. Daddy nga nung Paminaw. kaya, daddy sa una. Ginhatagan ko ninyo. Ayaw kong mami. hilak-hilaki. Pero anong gano'n ni Kalitra? Panahon na para magkahibalo ka ni ining tanan. Oo, unsay kay inahanglan ako may balaan, daddy, ha? Kinahanglan magkahibaw ka ni ining tanan, Jonah. Unsa? Total dako naman ka. Pero magkahibaw kas kamatuoran, aron di ka dapat mamahimong pagkaambisyosa nga pagkabata. Sige na pasabot ni mo, daddy, ha? Sige na pasabot ni mo. Giila ka na mo nga anak. Gimahal ka na mo. Pero gusto na lang mo nga ibutang sa imong alimpatakan, Jonah. O gusto na mo o gusto na ako nga karon na mismo siguro ang panahon nga makahibaw ka. Nga unsa? Nga unsa? Dili ka na mo tinuod nga anak. Oh, Dili na tinuod. Sabihin ko dati nga dili na tinuod. Jonah, tinuod na. Dili na tinuod, dati. Anak ka sa amo ang labandera sa imuhang mama. O gibilin ka sa mua. Tungod kay dili niya kaya nga Dili na buhion tinuod, daddy. ka kay igo ra na ka na papuntisan sa wa mailing amahan. Nadigan magsul kasulti ang imong inahan. O ipaila-ila na ko sa imuha ang imong Dili tinuod ko, nga dili inahan. ka nga mula ko Dili ka pamilya. dato o usapan ni anak. Dili. Ampon ka lang, Jonah. Wa ko mitugod inay kitugod mo'y gusto sa kong asawa. Misugot ko. Kimaluoy ko niya. Aron nga buhion ka na mong ilahon ka na mong nga among anak. Pero dili na mahitabo. Kay patay ang akong asawa, Jonah. Kung ikaw og angay nga mahitabo, nga angay po nimong masayran ang kamatuoran, Jonah. Nakahibaw ba ka, anak? Dili na tinuod, daddy. Tinoon na. Gibuhat lang na, gisulti-sulti lang na nimo kay tungod. Tinoon na. Tungod kay dili nimo gusto nga Bueno, ugba, ipailang-ila sa tika sa imong tinuod Ikaw lang nga ako ba? inahan, Jonah. Dili ko. Ugba! Bueno. O sige. Akala mo hindi ko nakita, maligaya ka pag ako ay masaya. Akala mo hindi ko naisip na kasama ko sa iyong panaginip. Bawat sabihin ko alam ko na kinig ka. Akala mo siguro hindi ko nakita.
maglipay ta. Sige na, Tama sige na na. ba? Isa pa, shot pa. Shot pa, no. Ikaw ba, hubog Dili ta mangulihan to. Dili ta magkamang friends. Hubog na ka, naon sa mga uy. Maguli na to sa iyo. Ay, dili na, Chuboy. Dili na. Makasabaan ko sa imo ang daddy ba? Speaking of daddy friend. Kamalo ka. Oy, nga nang hila ka man. Ako ni imong friend, it's your boy. Kamalo ko ay kasi Chuboy. Friend. Oh, Ingat siya. sa Tagay sa tagay. sa shot po no, tagay. Kautot. Excuse me, kadali lang. Kautot man ka, friend, oy. Ano man na. Friend. Oh, Ampun ko sa akong gituring nga pamilya. ah, Ampun ako nila. Mutuo ka na, friends. Di ba, dili ka dili na Wow. tinuod, ha? Murag dili katuhuan, friend, di ba? Sukad-sukad pagkabata na ako. Sila ko nailhan. o di, O niya, mugalit lang siya. Ingon nga. magkakagisalikway. Wala, pan. Dapat, Lahira ang tuling niya katong naapa si mami. Sa una, kaya pa man ko niya. Tagdon. Kaya pa ko niya istoryaw niya kanang murag na siya time sa ko. Pero karon, wala na. friend. Friend, Matubak Sa nga kaso- ampon ko, friend, ha? basig sa kasuko lang to niya. O basig, Tisuod ka. basig sa kasuko o basig Di ba, dili ka tuhuan nga ampon ko? kung tinuod na. Kaliwat ko sa akong daddy, di ba? Friend, kung tinuod man na, friend, ka, ampon ka, magpasalamat na lang siguro, eh. Ida na lang dito ang imong daddy nga, thank you. Inunin mo, anak. Kunya, naana magin ang life ay kabala ka. Ako rin makayabaw rin yung tanang kay. Masaya na lang makabala ang mga chismosa. Di ba? O niya, pag makabalo ako mga friends. Why makayabaw kita rin O niya, makayabaw? dili na ko nila tagdon kay... Kiber. Judy na magkakya diya kay ma-airpla ko ng kiwi sa sumo. Ikaw, As inom sa good Kailangan- kalabo herbal capsule with mangustin. Inuma sa din. Kuha na imong stress. O, inuman. Inuman. salamat ka, friend. Sige na. Stress lang na ni mo, friend. Kana, kung dili man lang katinood nga anak, dapat ka maning kamot. Kabalo ko nga palangga po kasi mong amahan. Ikaw magud po naman po kay pagkamaldita manggudpod. Kwan kay ka kanang kwan kay ka ba kanang irihis kay ka. Hunda ka na may mong pagka-irihis, uy. But by the way, we're friends ha. Ayaw ka awaya. Promise, dili ko ni mo biyaan. Yes, I'm your nakabalo ka friend. nga, ampun I'm ko. Itcho Boy. Salamat, Itchuboy, ha? Ang dakilang. Itchu mo, Itchuboy, Itchuro, ikara. Pataka lamang kang kanta. Di ba na Ito. Ay, naunsa na. Shot! Shot po no. Shot po no, friends! Ayaw naghila ka. Maglipay ta, friend! Kuyong ganti ka mahubog. Hantod nga mahubog tang duha. Yes! Maghubog ta. Magmaoy ta. Magwaldas ta. Mangkekirot ta! Mangkeke ta. Tara, friend! Ako'y bahala si mo. Ako na ko ni Itcho Boy Kokoro. And you and Kira. Nakinipan ko, wala ka na. At nakita kong kasama mo'y iba. Takot ang nadarama kung wala kay paano na. Ang maiiwan ba sa'kin ay isang
sigura. Sa pag-istorya sa akong amahan nga ako sa kaampon lamang. Muna kong nagwala sa hawla. Hubog dire, hubog dito, hubog maski asa. Di ko muli nga di mahubog. Dakit kayo paminawon. Dakit kayo sa akong nga ako nahibalan ako nga ako sa kaampon. O sa kaadlawan na. Pagkabuntag impukaw ko sa kumahan kay ubanan daw ko niya sa tinuon ako nga pamilya. Og dinhi. Sabi ko'y hindi. Jonah! Jonah! Bago na. Ano man di. Jonah. Ano man dad. Pag-ilis na diha. Kay mga tuta. Asa man mga to? Sa akong i-promise nimo. Ang imong tinuod nga inahan. Pero anong kailangan pa man mo adto nga? Di na siguro kailangan mo adto pa nga. Ano man, Hinahanglan. okay na, kabalo na ko, dawat na ako, dad nga. Ako sa kaampon, Dako. okay na. Naka. Pero ano kailangan pa manin mo? Para mamahimong tunay o ka mamahimong kumpleto ang imong kinabuhi. Kompleto na ko nga kauban mo, okay na. Apan, mas lahi kung mailag gid mo. Di na baka gusto nga. kagikan og kinsa ka. Ibangatag na ba ko nimo? Wati ka Ibalik na ba ko ninyo? gimahal ti ka nga akong anak. Giilati ka pero kinahanglan makahibaw ka ni ining tanan. Sige, pero promise ni mo ha nga. Dari lang yapon ko muli ha. Oo, Kasi ipaila-ila lang ka dito na maila ni ba imong intinuod nga inahan. Bisag mangutana ta kang Kuischi og ni Gian Kabusas, si Elby og si Sipin og ang iyang manghod nga si Joshua diha sa Toledo. Okay. sige dad. Sige na pag-ilis na diha, ha? Ay na paglangan, ay na pagdugay. Sige na. Og magpaabot ko sa gawas, Jonah, ha? Jonah! Tagidan, magilis na ko. Si Pilimon, naming wit sa karagatan. Nakakuha ng isdang tambasakan. Ibininta. Jonah. Murag maunag kini siguro ang balay sa imong inahan. Kining payag? Oh, Diri sila puyo? gaamo ang gihatod ang imong mama diring lugara. Balita ko kahantod diri paghapon sila nagpuyo. Diri Bilang daplin sa may dagat o niya. duha na ka dekada ang nilabay, Jonah. Hantod karon mao gyapon ilang panimuyo na paghapon sa payag. Mga yuta, Jonah. Ayo! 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 Boy! Unsa may toyo ninyo? Uy, Unsa may... Uy, nakahinumdum pa ba ka sa kuha? kadali lang. Oh, Kadali lang. Ako siyang ukay-ukay yung tusing. dakong. Uy, Ako ni. Si- Ako ni tusing si Joshua. uy. Sir Joshua? Uy, Tusing. atong... Na, mura man... Unsa may toyo ni mo diri, sir? Nasaagon siguro kang... Kaulaw po Na-remember ba daning... nimo ang bata? Nga akong kuyog. Ini... Amo ni inyong anak ni Madam katong...
Anja man niyo, kagwapa liwat man lagi kayo ni sa inyo, ha? O Ah. labaw, nga liwat sa imuha kay ang imong anak kini. Nga akong kuyog tusing. Si Inday Jonah ni? Si Jonah. Muna ni si Jonah nga. Pasaylo Akong ako anak? tusing ko nga. Ako nga, wa na ko gituman ang imuhang gusto nga dili ipahibaw, pero gusto na ako nga mahibaw ni Jonah ang iyang tinuod nga inahan. Aron nga, tunay nga makihibaw siya sa iyang pagkatao. Jonah, ang imong mama si Tusing. Tusing, ang imong tinuod nga anak na si Jonah. Jonah, ako imong mama nga tinuod. Ug diri ta nagpuyo. Pasaylo ako nga gihatag tag ka Jonah kay karon ka kita naman ka sa atong kahimtang. Damong kahimtang hasta kalisod yun anak. Pasaylo ako nga gihatag tag ka. Okay lang. Okay lang. Ipinangga ang pugos ako. Nila daddy, ipinangga ko nila. Sama sa tinuod nila nga anak. Naapa pa ko yung mga igsuon? Oo. Naapa kay mga magulang, mga ate, o niya naapa kay manghod. Apan, ang uban, parihapod sa imo. Amo apod ipaampon ng uban ni mga igsuon kay tungod sa kalisod. Halos dili makakaon ang imong mga igsuon. Pasaylo ako anak. Kung dara sa imo akong kung dawaton ba ko nimo o isip nimo tinuod nga inahan. Wala na ko'y mabuhat. Tinuod man nga. Kung ikaw man, tinuod na ka nga inahan. Dawato na ako. Kasabot ko. Tungod sa akong nakita karon nga inyong kahimtang. Kasabot ko nga nung ihatag ko nimo. Mama. Mama. Anak Jonah. Salamat kay Sir Joshua. Salamat kayo sa imong pagpangga sa kong anak. Why problema? Inyong yung Tusing, gituman. nagpalit mi og kalabo herbal coffee. Oh, ang imong ginainom habang napakasapad ni bahay. O Kinig, kalabo salamat herbal kayo. capsule with mangosteen og kalabo herbal capsule nga with garlic. Oh, Salamat imuha kayo. ka na. Si Jonah nagdaan ni Ana. Salamat kayo, anak. Jonah. O sige, yan na ka mo ha. Dili lang ko sa gawas. Aron magka-istorya ka mong tarong, ha? Sige, Dad. Sige, Jonah. Ma? Napa ba akong papa? Wala na siya, anak. Dugay na kayo na namatay mga mahal. Ay, tungod sa kahago sa iyang trabaho. Halos dili pod makakaon saktong oras. Tungod sa pagpaningkamot. Ay, ilang mayo kay naabdan ba ko nimong buhay, anak? Iringaw na dyan kayo ko nimo, anak Jonah. Salamat kayo sa Ginoo kay nakita pa yun nila. Ngayon at kailanman, sumpa ko'y ibigin ka. Ngayon at kailanman, hindi ka na mag-iisa. Ngayon at kailanman, sa hirap o ginhawa pa, asahang may kasama ka, sinta.
panahon na nga nakaila ra gyud nako sukat-sukat ang akong tinuod nga inahan o upan nga mga igsuon ako. Katong paghitabo grabe na kong hilang kay aminon ako sa kong kagalingon nga wala ko gwa nakasabot sa kong paminaw sa akong ginabati. Mura kong gadua-duha nga moduol sa kong tinuod nga inahan pero wala ko'y mabuhat. Kay mo naman dyan tinuod. Nakita na ko akong amahan o daddy nga nighilakpon. Kabalo ko sa iyang kaugalingon nga murag nasakitan po siya. Manggula suglula dapag. Ang akong gikalibgan karon kung unsa na may mahitabo sa akong kinabuhi. Mao pa bagyapon sa una or maglahi na karon kay tungod kay ampon ko. Isulti ba ka na ako sa akong mga amiga? O sa tanan akong nakailang nga ako o sa kaampon? O ako lang ilimod nga walay makabalo. Palihog tambagi ko ninyo mangkulas ug lula daphag ug tanan nga mga listeners karon. Diri na ng taman John. Inyong nadungog ang kaagi ni Jonah, kabisyo my love so sweet. Sa unsa man ang inyong mahatag nga reaksyon, komento kabahin sa yahang kahimtang di ay tuod siya o sa kaampon. Og may gani kay gikuan taon siya no, gipailaila siya sa yahang amahan. Ngayang nailhan nga naapaday ang iyahang inahan no, buhi paday pudusab. Diba? Dala manggod sa pagka-spoiled brat nining mo si Jonah, mao nang ako yung amahan pud to ni Lulubaba. Ako gini siyang palaila pero ay na lang pod kay wala gi palagpot. Palayas. Say tanaw ni mo Lulubaba, say reaksyon ni mo niini. Sa ako alam po siguro, mayroon po siya siguro tuod na siya. Nga inga niya nga gipahila-ila o gipahibalo na lang po tuod sa yahang gituring amahan aron siya kini siya niya mahimong kuan ba mahimong maing tao bitaw nga mahimong magpahalaga sa grasya ngayang nabatunan kay kung siguro wala siguro ay pabuyag yung tao ni bayanan ni gastador kay ng gastador. Ayong buntag dahil especially sa mga nakatayap taka duyog sa to ang paglanog-lanog ilabi na diha dapita sa Kiss 102.3 FM Bohol. Thank you so much. Maayong morning diya sa inyo karon. Connected Big Radio Bayugan City. Good morning po dosab. Dagan salamat sa inyong pagpaminaw, paglanog-lanog diha karon mga kabisyo my loves. Send mo sa inyong mga reaksyon, komento ha sa unsa ba inyong pwede mahatag nga tambag aning kan Jonah sa iyang kaagi nga di niya madawat nga usa siya kaampon. Sa inganang paagi Lulubaba mahimo mga pil lang sa muna siguro ta no. Aron di pud tay ngon tanto mapiktahan. Sa inganing kaagi ni Jonah basi niya mas stress pud mog apil, di ba? Sa morning. Imbis positive kay mong outlook sa kinabuhi ay nako daghang ko mahuman nga trabaho karon maka-close ko og sales karon. Ngayon duman nimo matay ampon man puday ko. Doble kayod gitani no. Anyway, tumarta og Calabo Plus Herbal Coffee Original og Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kung adik ka mga pilihan ng kape nga healthy, bis and diabetic, pwede kaayo. Kaya papatamis ninyo adunay stevia extract rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagpabawas yung nga daily adlaw-adlaw dili-delay. Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca makabusog, makapaboost energy, makapaabtik sa pinuti ni pare.
Ginama sa Jesser Marketing, available sa Fast Pharmacy, Altura Small, Generics Pharmacy o sa tanang butika sa inyong lugar. Inom na taniya na mga kabisyo my loves ha. Para alive and awake kita karong mga orasa alas 5:48 na. Lulubaba kung si matambag na to. Kung matambag siguro niya na ni Jonya nga dapat karon sayo naman siya sa kamaturan, pabilhan ginyag tama yang grasyang iyang nabatunan labaw niya. Ang kaayong gihatag sa iyang amahan nga gihatag pagitsayan tanan pero siya nagabusar, di ba? Mamagin niya sakit sa mga dato, mga spoiled kayo. Sorry kay gihatagan sa tanan nilang gusto, la sige patuyang putsad. Dili nila pabilhan ba ngun sa bitaw kung asa bitaw gikan yang kwarta, no? Nga wala bitaw niya sa gikuan niya, gipamunit bisan na siya. Tipid-tipid gitaw niya yun, no? Unya, kining kung singa niyang pagi, nakita mo niyang kagidlay ang tinood nga ginikanan, tabangan po siya niya, no? Samtang buhi pa iyang mama, at least, bisan pa man nga gipanghatag sila, suklian niya po niya nga, singa niyang paagi, gibuhi siya nining kalibutan niya, o hatagan po niya tabang magkitaglaing tao, ginikanan pa noon niya to. Sumo niyang, mo ni Junya. O niya, dili na siya magpa-social crimer. Trying hard. Kapikat, ha? Kay tungod niya mga friends niya kay adunahan, mga gasto, mga laag, mga palitog, mga bisan unsay, ikaw po siya, tawat-tawat po kanila. Ha? May mga dangan na nangingan kinaiya kay muna kinaiya sa mga pobre. Ha? Adlo ka mga pobre mo, ingan niya kinaiya sa mga pobre, mga trying hard kayo. Kinaiya sa mga dato. Ha? Dili magsuya sa mga ingan niya. Dili mangigi. Way palabot. Bahala ka diya kung sakay kuan ka diya kanya magsige ka gasto. Dili po na sila gusto magpakita po nga sila dato. No? Dili sa mahadlok utangan, dili po sila gusto nga malahi bitay mo tanaw malahi ang nilang tanaw sa imo. Ang turing dili na pantay ba. So gusto nila nga kuan lang kanyang level lang nga murag yan yung tao gyapon. Muna yung mga tinuod ng mga dato. Kay kanyang mga kanyang magsuya-suya, kanyang mga hilasyon. Muna yung mga kinaiya sa tinuod ng mga pobre. Tikdan ninyo. So, dapat karon yaging paningkamutan niyang kinabuhi niya. Nakabot siyang pag-eskwela. Kanya, magnegosyo siya. Diba? Aron makatabang siya sa iyang pamilya o sa mga taong angay po niyang tabangan. Mga igsoon. No? Aron, may mo siyang maing tao ba o pabilyan po siya sa tao sa ginikanan o sa pamilyang nag-ampun sa iya ha. So, mura na siya importante sa mahalaga niya. Di na siya para sa ubang tao po siya, para po niya siya sa imo ha. Kaya ang resulta niya, pag makita niyo mo, pag abot sa panahon, mahamtong ka, ang imo ang hunya-hunya, o imong pagkatao, mahamtong bitaw, kining ma-realize mo si mong kagalingon, nga dako jud kay nimong pasalamat kay kun dili tungod nga ikaw nagpaubos si mong kaugalingon og nagbago si mong kaugalingon dili nimo batunan ang unsay grasya ang imong batunan sa umaabot no. So mo na siya maging grateful ka ha. So mo lang na ako masulti may kiling. Dagang salamat ni Mululbaba, nasulti na po ni mong tanan. Anyway, sumuka to siya. Mga kabisyo my loves, digid basta-basta naging mga higayon mga kabisyo my love, so sweet nga kini si Lulubaba mo, seryoso pud ba panagsa? Gaabot man gud ang duka og kagutom. Di ba PJ? Og ni Nathan og ni Sangay Michael mayong buntag niyo diyan no. Nag-abot ba? Pero importante sa malaga tayo magpalagsik sinta. Ganun lamang yun ha? So, tayo magsama-sama ulit, ha? Sa susunod nga higayon. Anyway, ugma na pud sa taaning style la mga kabisyo my loves, no? Basta di na to kalimtan, di na to pudsad pasagda ng atong kaugalingon, labaw na sa pagpalagsik
palitadaan og Calabo Plus Herbal Capsule kay dako kay ni siyang tabang sa mga sakit. Inom og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic ug sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen apan mas epektibo ug mas maayo kini nimo ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Capsule with mangosteen o wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini dili makadaot, aprobado sa FDA. Halal certified. Nahibawaan nga ang Calabo leaves, oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes, no? Makatabang usab kini sa pag-energize ug rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. O makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. So magtumar na taniya na adlaw-adlaw aron na hayahay ang buhay. Thank you so much sa inyong pagduyog sa pagpaminaw kanato. Dali sa tuwang programa wala tayong oras. Sa sunod nga gayon na lang po usab gihapon mga kabisyo, my love so sweet. Kini na lamang ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po, diyan inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini, si Lolo Baba ha. Sa ngalan na lang po sa Diesel Marketing ang tigamag tigapod-apod sa tuwang produkto dali sa Calabo Herbal Food Supplement. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing.